Hello mga bay, kumusta? Ari na putas tong klase. Klase sa kaon. Ang karap siya no. Sige lang tagpangaon ani. Sige, pagkukad na mo diha kay aron kuan. I-play dayon akong video dayon mag-atbang ta. Para dungan ta kunuhay. Ang karap siya no. Sayo kay kuni mata ganiha kay kanilaging sabot na mo nga sayo mi karon. Sayo kay ko naligo. La. Naog din silong. Bit-bit sa mga bitbitunon. Mga kuan, mga dextrose, mga charger, mga headset, tanan-tanan na kay kapoy kinakaisig saka ba? Saka dos ang kwarto tas tumoy. Tanan na mo mga kinahanglanon. Tanan na akong mga props. Wala, bit-bit na. Untag sayo. Kahalang ba nga daghan man akong sili ni? Nga ang mga ba? Mingaw ko kaon aning hagunoy. Antod karon daghan nga po mungutana kung sa ingan aning dahon na. Arugula leaves man ni siya or rocket leaves. Tawgon man ni Dre kanunay sa kung amo og kuan Jerjer. Nagkaroon po dyan ni Jerjer. Kaya ngayon ko gerger. Masuko man siya kay Jerjer jud ko no. Ang gerger lahi daig meaning ang gerger. Ang gerger kana daig kanang tabian ba? Sige dal-dal, gerger, wajid gerger. Kani gerger. Ito ang sipon yung halang makaadyo. Tuman, dagan-dagan ako himo sa ilang mga pamahaw. Oh. Karon pa ko nakapangapi, kakaon. Kung man ako himo ganiya sa kuan. Kanang pamahaw sa sunoy. Aha pa ko nagligo po. Tubig, 2 ka galon. 2 ka galon. 2 ka botelya. 2 ka galon naman noon. Kape na lang isabaw sa kuan. Ay, sige ra mag-ugar ramang pagkaon din ni kanunay. Sa hadi makaya mo sabaw-sabaw. Itlog sa buwan, higop lang sabaw. Ay sa una. Kape ra mga ito isabaw sa kanon. Bites na. Aroma ba ron? May kape di sa una, aroma. Timpla di karuma. Bahos luto. Ana, bites lang. Pamahaw. Makapangahoy na tulo ka balikan. Basag kahoy. Dahil naman, himo na ko pamahaw sa mga ang. Ako ginoo kay napaluya-luya man ang mga ano gasigig pangagho, gasigig ano ba, luya bitaw kayo. Sa mga sa problema na tulo ng sipon sa harang kayo. Anak ko nagpalayo-luya man ang dibaghak. Saon ang schedule karon?
pamahinoon na human ang adlaw. Basig niyang hapon. Luya man ni siya. Ay nga. Kami, trabaho. Sige na magtubang alang kuan. Cellphone. Pasig padakong lubot ang lingkuranan. Tindog ng kaon. Tindog ng kaon pa ni ito. Mara. Luya, where is you? Ma-exercise. Sali, maluya. Sige, lagya ka. Di apa, itlog. Butang agsos. Ilungag kaning gidugmo ka na kung ahos. Tambal ang ahos lawas. Daghan og benefit sa dang ahos. Pero mao lagi. Isog king ginawaan karon kag ahos diha ra ka sa balay. Ang masikag lakaw ay kaog ahos. Ngayon na. Managa ng mga tapad niyo. Wala kahalang. Uy, nadaghanan akong sili, uy. Gilugan ko kaog ngay sili ba? Halangan naman hinuon ko. Di pares itong nape. Mga kauban sa una, mahilig ay sili. Sus. Hasa ka, makaapil ka. Kaadik sa sili. Ano ito? Adumin ang lakaw. Kasi ko paabot diya sa Luyos Portahan. Akong tambayanan. Ako'y bagong tambayanan kaysa una. Tambayanan ako dito katong dako kay sala. Naghihimo nilang budiga. Karon kay impiyuhan naman namo, yari sa mga bangko tanan. Di na makatambal dito. One time, nasakpan ko dito sa kong amo na naghida-hida sa sopa. Diskarte lagi itog ba? Diyan unsa maka din eh. Gakos ko sa akong habol kay pwedeng tugnawan ang salaha kusog kayo ang bugas sa kuam aircon na centralized. Ako nga tugtog gamay ba? Paabot ka oras na magluto na ko. Siya nga, sukuk siya di pwede dyan magtug. Hilom-hilom na ko, wala ko nagtingog-tingog. Siya na lang niingon nga, di man sa ingon nga, baho ka. Kuda. Unsa pa man ibot pasabot. Mo na to. Anto sa lingkod ning akigdaan ning bangko nga nipis. Doon nipis kayo nga kuan kaning kutson, sumpay-sumpay na akong bangko. Ito, itong bangko, oh. Nalang itong nga bangko mo na akong higdaan, sumpayon ako tulo ka bangko. Okay. Kuan. Lisod na kayo makilalis. Di pa higdaan tong kuan. Wa man kay tao dito permi kanunay. Nasunod lang tas balaod kay samok. Unsa naman ni wa naman na plaster ni. Unsa?
Ari ra ko sa kuan. Dapat sa tanganang pagkaon. Tulo ka bangko. Pag sumpayon, para may tuwa gamay. 20 minutos, 30 minutos. Kaya ug dito sa among kwarto, kay naman sila sa ubos. Basta mangmata na, di mahutag sa istorya sa telepono. Lagko ipingog, di ka ka-discarding tog. Ay ko nga. Maglagot gani ko. Bitbitong ko ning kutsun dito sa kusina. May diri sa kusina gawa magsina mo kalayo mo kainin nila. Lahi na karong sa una. Asing ko man ang trabaho na mo. Lamang gina alas 8. Mahulay. Karon nga wa man. Gara man siya panawag yung oras ting pahuway. Bag kana ang masugod na kag piyong ba. Nya dugay ba ka magkapiyong di ba ka magkatuog dayon. Di na pa mabuylo og tubag. Ay tawag. Tao sahay. Uminaw sa daan. Tago ko habol. Oras ting pahuway god. Kung saka lang di sa country, sa kwarto, ka na. Palusot na dayo na. Awa ka dungog, natog. Bawa na. Yayaw na sa kapungot. Kinabuhi diri. Kagawa sa Pasko. Mamay di off bay. Di arsod balay. Makagawas lang ko kanang ako kanang kami ra di ba mga katabang ikaw bang amo. Samok mangguning na ikaw bang amo. Di ta makakuan, sige dali-dali. Kanang kamiran urasan noon mi pero mura bag ka ng paminaw ni mo. Nga. Nakay kagawasan ba? Nga, madugay. Wala, traffic. Sa katuig. Maglisod pagpanguyab. Dayon, ikaduhang gawas. Kanang dayon nag-uli. Kanang mamalit o ginagmay. Mura. Halang padap yung mga sili. Dalawa naman kong sili noon ha. Sa kabuan na siguro ko pagkaon ba nga way sili-sili. Natalawa naman hinog sili ni. Kato mang usa ka bata may muda ang tanan ko karon. Nagngulngul ra ba ang kanibang saksakan nila? Unsa na ilang gi-suksok diha? Ako na ingnon karon na himo nga anak nagngulngul. Sa ilang gisaksak. Ngut-ngut mong kaayo. Mga pa manggoy pagsugod sa bangag. Nagdungan-dungan. Ningon akong aya na. Kanang inom gani kag kape. Kuam. Pabdi sa usa ka oras ay mo inom og tubig.
Nya usahay man kay human nimo inom kape labi nag matamisa nimo og timplada, uhaw magpamati nimo. Muna makainom og kape. Mo day na number 1 day nga makadaot sa ngipon. Wa ingon akong ayaan ato. Ngayaan nila tiya. Tiya Nita. Ko ikaduhang inahan tawon. Say akong problema dire. Tawag din ko anak niya. Mao man na siya akong rapi tulpo. Sumbungan ng bayan. Bahin lang sa akuan, pamilya. Kay di na ko gusto nga mo-share ninyo ba sa kung mga pamilya yung taon, mga kayubos. Adto na lang kumutawag kung ayaan, mahiubos ko sa kong pamilya. Kinatawanan namin duha. Magtuo ang luha. Ako gusto kuan ba yan akong gusto makapagawas og istorya kay lison na kaayo ba. Di na ba mabalik. Wala nga. Kay ubos na lang. Ako na lang mo adjust sa akong mga kaigsuonan taon nga. Mapod kasabot sa kahimtang nako din Ako nga, sige lang. Ako na lang mo sabot kay mamanggit sila ani nga sitwasyon. So, ako na lang tasan akong pamalandong. Og puhon na lang. Uli puhon. Istoryahan ay sa mga kuan kay ubos ginagmay. Nindot man ni magtapok-tapok kay bisag dunay mga kahiubos ay da mawa ra man kay nagkinatawa na mo. Mawa na tanan. Mga kahiubos kinabuhi. Ang kuan man gid nga nahitabo karon panahon na imbis na pamilya nimo mismo suporta nimo pero mo sabot nimo wala man murag wa may sani may pagtagad. Pero lahi na ron. Hilumon man sila karon. Di pa sa una na. Apit na sweldo, daghan na kay chat. Ganahan kita sa mga chat, nasayo na gid mo ana. Daghan kay kumusta? Daghan kay I love you. Nindot kayo. Karon hilumon na kayo. Mahuman kog padala. Samot na kahilumon. Ingko nga niyati na laban na naman kayo kahilumon sila. Hilumon na nang wa pa ang sweldo. Karon hinguman ang sweldo, hilumon gyapon. Sige. Binungulay sa ta. Nagsago ng init ug halang. Ay, managid mga bay. May pa'y tulo ka hongit. Tulo o duha. Ebi sili, padapin ako mga sili. Sinan ng sili hastag kadaghan. Tu susipon.
Mm. Di man kay hang di kadto siguro tong nailiso na. Mm. Ay salamat. Hamanag yun. Lang. Anto sang gita ni tamataman. Ito bisag asa. Bisag asa ta mapadpad kinahanglan di mawa ang pagka mailubon ug pagka mahiobsanon. Dinanglang nga lig-uno nato kanunay ang atong kasing-kasing una-una. Kita ram ginasayod sa atong mga kahimtang sa atong kinabuhi. Daghan kay mga tao nga murag mga saron. Murag mga nang-eskwelag mga abogasya. Grabe makahukom. Pero di lang nato pang kuanon. San sige maghigop sipon hinday. Human nagi taon sinaw na lato ingon nagi saluhan kung itoy. Asa naman ta to? Di lang nato ra pampansinon kay kanang di man na makatabang nato. Ilay usahay ba nga dinay mag-comment nga matsimpuhan ako nga kana bang ubos na sa ako ang bilahan ang comment may nibirahan eh. Maldita man ko, maldita ko pero buutan sab ko ang duha ka batasan na anak ko depende sa mga tawo. Hilumon ko, banaan ko. Ala din. Muna nga ang ubang tao, di gid makasabot. Kung unsa jud ko. Kay kana bang tanan na naana. Ay mo gid malikaya na. Hilumon daw sahay. Mga malandong sa mga kuan sa kinabuhi. Sahay maldita sa kay. Kani bang paminaw na to nga di na maayo ni. Kanang paggawas ta sa atong kuan ani. Paggawas ta sa atong siya ni, gahom. Ano ba? Ako, kanang, grabe kay ko ka, siya ni, masinabtanon. Sus, halos tapukon ako ang mga story, mga, siya ni, mga kuan sa mga palibot. Tapukon, hanto mahabot sa kasako. Ambot naging usa ka sako, patimbang na nako. Pagawas pud sa sige bati. Tabuton sa ba? Kay lisod man na itay ipang tago-tago nga mga kay ubos kasakit. Pero usahay. Ko ano lang. Singan ani. Gilang. Dihal na, padapli lang sana kay di pa panahon. Ano ba? Oh, siya naman ingon naman kag sabi si Inday, ingon na yung tagay bahal. Ito di ko mainom First time ko niinom adtong na ako sa agency nga mula kaway, mula gahay to among mga kauban. Palusot nakalusot man silang impi. O pulang kabayo. Sus dito na. Pugos yung inom dito gyud. First time inom gyud. Kaduhang inom nako. Kadtong ni uli ko, tagayan ko kung iya agus ko basong beer. Pangkuan ko no, pang sini. Pampabuhay is dugo. Na. Lugin harog sa kabaso.
Sigarilyo po, mapuguan na. Kape lang, aroma. Milo, Ovaltine. Masa pa diha. Basta, naiinit tubig. Hello di ay sa kuan. Ingon naman kuan ni kuan oy, nagtagay og kulapo din Diya nagkuan ko, nagluto ko kay kuan man kuan ning mga tao din sige tagpaabot mang gahi man sig paabot ay mga tao diri. Hindi gatak-an ko tibuok manok ang putahe karon. Og kaning diet sa akong alaga nga doktora na naa sa kuan oven, kaning tutoy sa manok. Duha ka tutoy sa manok man iyang paniud to permente. Dayon, sa pa akong giluto. Mura na dayon ko to. Kuan, utan ni sunoy. Minti man na kada adlaw. Nahala, bombo radyo na ta. Magbombo na, bombom. Magbombom na ang inyo nga maestra sa kahanginan. Hello sa mga gwapa diha nako nga mga suking tigpaminaw. O mga tiglantaw, hello ninyo tanan. Og o lagi sa mga tanang suking tigpaminaw og tiglantaw nako. Hello ninyong tanan. Og hello sa mga gwapa kaayo nga naa diha sa UNI lending. Ang mga suki po din sila daw nga tigpaminaw o tiglantaw. Labi na sa akong mga sugilanon, mga chika-chika sa kinabuhi. Hello niyo diha bay, diha sa UNI lending. Pautang ta. Unsa mo diha nagpautang mo? Labi na kang bay Nelly de Las Pulmentera og kang Maribic Labaya. Hello nimo diha bay. Hello ninyo diha daghang insalamat. Sahay sakpan ko diri kong amo na sige ko giyaw-yaw ni ingon siya nga. Unsa man ka dinhi na kay radyo dinhi sa kusina? Niya, ako gipost ang kuan kanang gipost ang singan ani ang akong video kay usahay nag-video ba ko niya mukalit ra siya glusod dinhi di man mo hibaw-an kay mukalit ba og kanang maginahinay ba mag-ukoy-ukoy ba kuno usa mo kadungog kay ikalang man ni nako ning usa ka kapultahan abrihan og gamay kay para og mug-abri sila dito sa usa ka pultahan mulambam man ni so may bawan ako nga naitaw karon kay gara pag maayo sila kan kani yan ya kasi nagkuan gyud kana hinahinay gyud maayo ana para di gid mo bulamban ning usa ka pultahan dinhi niingon din ko nga palusot din ko nga kuan ako ga record ako og kaning singan ani kaning voice message para sa akong mga mahal kinabuhi ana ning palusot ni si Inday ni siyempre bahala na siya din kani ako mga gipangsulat ako ning panghipusan kay usahay ni akong mga alaga mo basa-basa man siya usa man ni mga ngalan sa mga higala mga higala mo sa Facebook akong kakuan nga basin bag kanang basahon nila dayon timan-an nila ang mga ngalan ani ba niya kaning uban akong gi-shout out friend ra ba mi basin makit-an nila so ako ganing gi private ang akong duha ka personal account para basin matrace ba lisod na kaayo hasul na tapos gipam-block na ko na sila dire. Hello kay Dolores Jubita, hello nimo bay kay Nora Ambergi, hello mo lagi to bay kanang tungod sa anesthesia ba paminaw na ko kung ngawil gawon itig yung bagaas ko nga o paminaw anesthesia siguro sa anesthesia to ilang gitusok and hello bye I am Chong kay Cora Hamilton diha sa Canada hello nimo bye Cora Hamilton gikan kang Sturgeon Fishable kay Felicitas Capolinas hello nimo diha bye kang Inday Jean nga usa ka nurse diya sa California. Hello nimo bay. Og amping diha ayo diha kanunay kay Weng P. Hello nimo bay. Kay bay May Abdul. Kay bay Nilda Bishop. Hello nimo bay. Ang akong kuan, ang ako ang kaluha sa kinataw-an ay kang nanay Olga Pervez. Hello nimo diha nay. Salamat kay sa imong kaayo.
kang Mama Rosie Jan. Uy, Ginoo. Yahak. Nulupad nga mananap. Sayang ang kape, ubay-ubay para ba? May isig lupad-lupad din hing kuan. Kay Mama Rosie Jan, hello nimo Mama, and kay Daddy eating man. Kay Daddy John, hello nimo Daddy. I hope you are doing fine. You're doing good right now. Yeah. Kay nagkasakit mo gud ni siya ko no. He is the only man who's named me in eating girl. Kay sige maghab-hab din sa kahanginan. Hello kay Bay Ivy Joy, Ibet. Kay May Abdul. Kay hello di ay sa tanang Calixtro family og sa Hilongo family. Hello ninyong tanan diha. Og gikan kana kang pen Hilongo. Kay Hilin Bahura, hello nimo Bay. Kay Catherine Aying, hello nimo Bay. Kay Pichi B, hello nimo Bay. Salamat kay sa imong offer. Nag-offer man gud ni siya nga sa may among gusto nga matabang nimo para mabalit nimo imong gusto diya nga mga sudan. Ko nga salamat na kay Bay kay strict POWs way. Strict POWs ba? Bisaya di magigina bawal man gina kayo nila. So kung naay mo hatag nako, anam di mga hatag. So dito lang nako i-address sa akong inahan sa kanunay panabang kay para pud tabang pud sa akong mga bandi in town. Kaluoy sa Ginoo, ubay-ubay na pud baya ang mga nanghatag. Pero dili lang sila magpa-mention, dili lang sila magpa-bombo radyo kay heartily given kuno to nila. Oh, heartily given. Walay kuno. Sa mga inday. Nga pila mi mo kuno. Heartily given. Og daghang ay salamat gyud yung tanan sa inyong mga kaayo. Dako jud kayong tabang tung sa inyong mga hatag-hatag pod. Nakatigom-tigom pud diri gamay kay makuan man ako ang akong padala. So mapadaplin ako diri gamay. Dayon pero mahurot ra pod lagi kung dunay mga emergencies, dunay mga mga adlong natawhan baron sa akong mga bandi ug sa mga amahan ug inahan mao ra man ang akong birthdayhan. So mo to makuang